nato sa eskwelahan. Okay. Last Saturday, ni adto mi sa Naara ko diri kay gagugos ko og bata. Guys, meeting na mo. Naara ko diri guys kay nagkugos ko bata guys. Dagan sa kay ko bata gibantayan na ipay na pay. Ako o ang atong overall federated president na si Sir Ronnie Na Israel ay. Asusinas. Ipatawan ito ni Governor Will Garcia. Nga naman, nagpatawag namin. Kay kabaluman ta na si Governor Will Garcia na asya programa karon. Kabalo mo wala? Kabalo. Kabalo wala. Kung sa may programa din ni Governor Will Garcia. Feeding. Kaya nakabalo ginayin mo. Ang school feeding program ni Gwen Garcia, nindot na mga programa dili. Nindot. Nindot kaayo. Kami na mga tunod mga PTA officers, nalipay kayo ng anak ang program ni Governor Gwen Garcia. Ano man, ako, ang uban na itong mga ginikanan, magkapakaon mo inatlaw sa inyong mga anak. No? Magkapakaon mo pamahal ng panihapon. Pero, nagkabalot ako, madilikanan ng mga kabataan nato ganito nga sa bagong lipunan elementary school. Sakto o pamahal, sakto o panihapon, sakto o panihapon. Kabalo nga na wala? Kabalo. No? So, kung makakakaon mo pamahal, panihapon, you are fortunate. Swerte kaayo mo kay naamoy ikapakaon. You are very lucky. And I'm very grateful na nahimo na ninyo kay ato ng obligasyon. No? Ato pinag-obligasyon na atong mapakaon, mapabis